Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw magkat-on na usab kita. Ang atong kat-onon karon mao ang pungway o sa English gitawag ni siya og adjectives. Unsa man ang pungway? Ang pungway mga pulong nga mahimong gamiton sa paghulagway sa pungan o pulingan. Ang pungway gipaila niini ang gidaghanon, gidak-on, porma, kolor o klase. Og ang pungway kini ang pulong nga naghulagway sa tawo, hayop, butang, lugar o panghitabo. Naatay mga pananglitan sa pungway. Una, dako o gamay. Sunod, tambok, payat. Bugat o gaan. Bugat tungod kay ang kahoy kay dili man siya aswat kung dili daghan ang gagunit. O gaan tungod kay ang dahon gaan ra siya nimo pag gunit. Sunod, asgad ug tamis. Asgad tungod kay ang asin kay asgad ug ang ice cream tamis. Sunod, ang lapis na ay mubo ug naapod oy taas. Humot tungod kay gisimhot niya ang usa ka cookies. Ug baho tungod kay ang mga basura gakalat. Sunod, bugnaw ug init. Hugaw o limpyo. Hugaw ang iyang kwarto ug dire limpyo iyang kwarto. Sunod, aslom o pait. Naguol o nalipay. Naasagtay triangula, rektangula o lingin. Naasad tay ubang pananglitan sa pungway. Kini ang gwapo, kulot, hinay, himsog, hait, landag, daan, bag-o, mubo, lapad, tabunon, buutan, hamis, mahigugmaon, matinabangon, og uban pa. Mga bata, naasad tay ubang mga pananglitan sa pungway nga gagamit og kolor. Kini ang lunhaw. Ang English niini mao ang green. So sa Bisaya gitawag siya og lunhaw. Sunod, itom, bughaw, pula, puti, o limba. Ang limba, ang English ni ana mao ang pink. Okay. Naasad tay mga pananglitan sa pungway nga gagamit og numero. Kini ang usa, duha, pulo, kawhaan ug uban pa. So mga bata, katutanan ang mga hulagway nga nagagamit og pungway o sa English gitawag siya og adjectives. So karon mga bata, ilha og badlisi ang pungway sa matag kapahayag. So karon naatay badlisan dayon inyo kining hisgutan kung unsa ni siya nga pungway.
Andam na ba mo mga bata? Sige. Una, ang iyang payong kay color limba. Ikaduha, pulo kabuok ang iyang iro. Ikatulo, parat kaayo ang ginamos. Ikaupat, humot kaayo ang giluto ni mama. Ug ang ikalima, ang bata kay gwapa. Sige, ansira na nato. So, una, badlisan nato og unsa ang pungway. Sige, una, ang iyang payong kay color limba. So, ang iyang pungway mao ang limba. Ikaduha, pulo kabuok ang iyang iro. Ang pungway mao ang pulo. Ikatulo, parat kaayo ang ginamos. So, ang pungway mao ang parat. Ikaupat, humot kaayo ang giluto ni mama. So, ang pungway mao ang humot. Ug ang ikalima, ang bata kay gwapa. Ang pungway mao ang gwapa. So, nasabtan nato ni mga bata ug unsa ang pungway. Very good. Ari na sad kita sa sunod. Pilia sa kahon ang pungway ug unsa ang gipahayag sa hulagway. So, karon mga bata na ako'y ipakita nga box o kahon nga naa didto ang mga pungway. So, naapod ko'y ibutang diri nga mga hulagway ug ilhon ninyo kini ug unsa ang pungway. So, andam na bata. Sige mga bata, pagkuha usa kamo og papel og lapis. Okay, andam na ba ang tanan? Very good. Sugdan na nato ni. Bugnaw, payat, gaan, limpyo, kawhaan, bughaw, lingin, ug tamis. So mga bata, mauni siya ang sulod sa kahon. Mauni ang mga pungway. So karon ilho nato kining mga naa sa hulagway. So una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ug ikawalo. So ansiran na ninyo mga bata. Okay mga bata, ato nang i-check. Una, unsa gani ang pungway niini mga bata? Very good. Kini ang gaan. Gaan ang dahon. Kaduha, limpyo. Sakto. Ikatulo, unsa man na? Sakto. Kawhaan. Ikaupat nga hulagway mao ang pungway nga bugnaw. Very good. Ang ikalima, ang ice cream kay sakto na sad. Tamis. Ang ikaunom, very good. Lingin. Ikapito, bughaw. Ang iyang color kay bughaw. O sa English, gitawag na siya og color blue. Ug ang ikawalo, ang babayi kay very good. Payat. Sa mga bata, nahanas na jud kamo og unsa ang pungway. Very good mga bata. Palakpakan nato ang atong kaugalingon. So sunod, napatay usa. Ilaha og badlisi ang pungway sa matag kapahayag. So mga bata, andam na ba kita? Sige. Una, ang akong sanina kay color pula. Ikaduha, init kaayo ang panahon karon. Ikatulo, ang iyang bola kay dako.
Ikaupat, ang sako sa bugas kay bugat. Ug ang ikalima, nalipay siya sa iyang grado. Sa mga bata, andam na ba kita? Ug unsa ang pungway ug ato kining badlisan? Okay, sige. Ato na ning badlisan mga bata. So una, ang akong sanina kay color pula. Unsa man ang pungway? Very good. Pula. Ikaduha, init kaayo ang panahon karon. Unsa man ang pungway mga bata? Very good. Init. Ikatulo, ang iyang bola kay dako. Unsa ang iyang pungway? Very good na sad. Dako. Ikaupat, ang sako sa bugas kay bugat. So, unsa man iyang pungway? Sakto na sad. Bugat. Og ang ikalima, nalipay siya sa iyang grado. Mga bata, unsa man ang pungway? Very good. Nalipay. So mga bata, nagpasalamat kay ko nga nagkakat-on gyud mo og unsa ang pungway. So karon mga bata, nakabalo naman mo og unsa ang pungway ato sa kining balikon og unsa kini. So, pungway. O sa English, gitawag ni siya og adjective. Ang pungway, mga pulong nga mahimong gamiton sa paghulagway sa pungan og pulingan. Ang pungway, gipaila ni ini ang gidaghanon, gidak-on, porma, kolor, o klase. Ang pungway, kini ang pulong nga naghulagway sa taw, hayop, butang, lugar o panghitabo. So mga bata, di gyud nato kalimtan og unsa ang pungway. Kay sa matag adlaw mauni atong gigamit. So mga bata, daghan kayong salamat sa inyong kooperasyon o partisipasyon sa atong leksyon karong adlaw. Mga bata, ayaw kamo kalimot sa pag-like, subscribe, o hit sa notification bell para sa atong mosunod nga leksyon. Daghang salamat pag-usab mga bata. Keep safe. God bless us all. Bye!